ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong ipangaliya sa Ginoo ang kahimtang karon sa Middle East, nining nagpadayong kagubot nga unta mahusay na sila. Ang ato sa dinhi sa atong nasod nga unta makaamgo ang atong mga officials nga karon nagsigiglalis about politika nya nalimtan ang panginahanglan nga tinud-anay sa nagkalisod kay natong mga kaigsuonan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kaayuhan sa lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ampingi ang imong banay nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo ug lipaya kami sa mga panabang karon aron sa imong kaluoy maaga kami nimo nganha sa kinabuhi nga way katapusan sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Unya miingon ang katawhan sa Judea ug ang lumulupyo sa Jerusalem. Hala, hipuson ta si Jeremias. Kabisan bagud kitag mga pari nga makatudlo kanato ug mga taong maalamon nga makatambag kanato o mga propeta nga musangyaw sa gisulti sa Dios. Dili, pasakaan ta siyag sumbong ug dili na kita mamati sa iyang isulti. Busa nagampo ako, Ginoo, patalinghugi in taon kining isulti ko kanimo. Ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Ang kaayo, baslan ba di ay dautan? Apan naghimo sila gahong alang kanako. Hinumdumi, nga midangup ako kanimo, aron paghangyo kanimo, nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong makanunayon nga gugma. Luwas ka ako
akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, umatinumanon nga Dios. Luwasa diha sa imo makanayon nga gugma. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga nakahadlok ka nako gikan sa tanang dapit. Sa ilang pagsabot-sabot bato ka nako, sa ilang paglaraw sa pagpatay ka nako. Luwasa ko, diha sa imong makanayon nga ugma. Apan ang akong pagsaligan na kanimo Ginoo, nagaingon ako ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa mga hakgom sa akong mga kaaway, ug sa akong mga manggugupod. Luwasa ko, Ginoo, diha sa imong makalunayon nga ugma. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. Thy word is the lamp unto my feet and the light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw Himayaw ikaw, o O Ginoo. Ginoo. Samtang nagtungas si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha katinun-an o giingna niya sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem og didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug lansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhaon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako na kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa,
apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkoron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon, busa gitawag ni Hesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao, nga wala mo anhi aron alagaran kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang usas mga kalainan sa kinaiya sa mga taong dautan o sa mga taong matarong, gipakita din sa atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo. Ang mga taong dautan maningkamot pagpatay o pagdagmal sa taong matarong. Samtang ang taong matarong maningkamot pag-alagad sa taong dautan. Di mong to. Tanawa diri sa unang pagbasa. Ningon diri, apan naghimo sila gahong alang kanako, matud pa ni Propeta Jeremias. Naghimo sila gahong, pasabot. Ilag yung patyon si Jeremias. Kaya mo, may ilang giingon diri, miingon ang katawhan sa Hudiya, mga mulupyo si Jerusalem, hala, hipuson ta si Jeremias. Ang mga dautan, kakita gani nagmatarong, maglagot yun na sila. Pero tanawa on sa kinaiya ni Jeremias, hinumdumi, mo yang gisultis gino, hinumdumi, nga midangop ako kanimo, aron paghangyo kanimo, nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Kaya ang Ginoo masuko magid sa mga dautan. Pero ang giampo sa matarong, nga ang Ginoo unta, muhunong sa iyang kasuko batok sa mga dautan. Kinsa ninyo dinhi ang muklaim nga ako, Father, matarong ko. Kasang kamon? Ang di mo isa, dautan. Sige na, isa ba? Huwag yun. Huwag itarong ninyo. Sa ato pa, magsige mong paningkamot o buhat o dautan ngadto sa mga matarong. Mao nga. Sige, gayaw-yaw na mo niya. Si Jesus, usa ka taong matarong. Pero, nawa ha? Pag-adto niya sa Jerusalem, matud pa niya, igabot na to ron dito. Kana dihang mga leader sa Jerusalem, ila kong patyon. Ila kong ilansang sa krus. Ana. So muna'y unang kalainan sa mga taong matarong o sa mga taong dautan. Sa ato rong mga politicians, kinsa Manila ang matawag natog matarong, ang Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group. Secret, ana. Kinsa Manila ang naningkamot pagdaot sa ilang atbang sa politika, ang Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte's Group. Kinsa maron nila ang gilisod-lisod
gipriso, gi-impeach, gibutang-butangan og daghang mga salaod, Marcos Group, Pinklawans Group o Duterte's Group. Secret. Naminaw ko sa mga articulation sa hearing sa impeachment dito sa Committee on Justice sa Congress, kaning ikaduha na sang round sa impeachment sa Vice Presidente, na dito ining ingon nga congressman iyang gisubay ba nga wa man jud ko kakita dinhi aning impeachment complaint o impeachable offense sa Vice Presidente. Kaya ang usas mga sentro dito nga gigasto niya ang 125,000 confidential fund in 11 days. 11 days, 125 million confidential fund gihurot o gasto kuno ni BP Sara. So 125 million divided by 11 days, pila man kada adlaw ang iyang gigasto. Pero gisubay sa katong congressman nga ni articulate, ingon siya ang request sa Vice Presidente for confidential fund gihimo niya month of August 2023, matingal ito, August 2023. Unya ang presidente mi-release sa confidential fund December 20. Imbis nga ang gi-request 250 million, ang gi-release 125 million ra katunga. Pero December 20 na. Unya role din as gobyerno nga kung releasan gani kag budget, ayaw gyud siya palapasa sa anang tuiga. Nya kanus aman mo tapos ang tuig. December 31. So naa na lang siya 11 days remaining. Kay kundi niya magastoan ng 11 days, di niya ma-spend, ibalik man na ngadto sa panudlanan. Nya kay nagasto naman to, mura man to og nakaalat naman to siya kay confidential fund man to, doon na nagyoy mga hataganan ato. Mao tong gi-distribute na las mga hataganan kay ang hataganan katong mga assets sa confidential activities naghuwat naman to sa ilang bayad. Di gi-distribute nya matod pa sa congressman wa man dinhi corruption. Kay ang iyang pag-distribute sa kwarta wa man gibutang diri nga siya mo'y naka-benefit nga in 11 days iyang gihurot og gasto sa iyang kaugalingon, gi-distribute man. Nya confidential man eh. Di sa to pa cash gini. I-distribute gini sa mga entitled. Mo na siya usa. Nya akong gitanaw na malandong ko nako kani bang giingon diri ba ni Propeta Jeremias ba? So tiyang giingon diri. Hipuson ta siya kabsan bago kita kuan busa nagampo ako Ginoo patalinghogi in town kining isulti ko kanimo ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway bato kanako ang akong kaayo baslan badi ay dautan apan naghimo sila gahong alang kanako. Gahong o litag. Diri sa atong unang stanza sa atong salmo ningon man ta luwas sa ako Ginoo diha sa imong makanunayon nga gugma. Unsay unang linya, luwason ako nimo sa litag nga ilang gibutang alang kanako. Karon ang pinakasentro sa ilang impeachment para sa Vice Presidente kadtong confidential fund na 125 million nga gispend in 11 days. Pero og kinsa may nag-release ato in December 20 nga doon na nalay 11 days remaining para ma-spend siya, naghimo to siya sa ako laning personal ko murag litag na to. Haron in the future
pailan ka na mo kaso base ana. Pero siya mo compute ato kay siya may authority o kinsa may authority ato. Kinsa kay authority ato? Ang vice president o ang presidente? Secret. Kay kinsa may ga-release ato on December 20. Gituyo gito nga 11 days na lang aron magdali-dali yung gasto. Kay doon naman sa rolling nga inig maabutan ka ng January 1, forfeit na. Hutda yung naggasto. Nya pag hurot ni mo gasto, giingnan ni ka, hala, sadaan ka nganong gihurot ni mo gasto in 11 days. Litag. No? O na, pariharagod na gyapon sa nahitabo ni Jesus, ingon sila, na ay masakiton, adlaw igpapahulay, gipaduol nila ni Jesus, nya naniida yon sila, ayuhon gay ni Roniyab, ikihata ni kay gidili manas balaod nga ayuhon nya si Jesus maluluyon man, ayuhon gini niya ron, pag-ayo ni Jesus, gipailan na yung kaso, patay na si Jesus kay nagsupak-supak sa balaod. Pero sila sa gabutang ato, mga buangon yun. Diri sa atong ebanghelyo, gidawat sa mga apostoles nga si Jesus mamatay gyud. Gidawat sa nila nga si Jesus mabanhaw og mulingkod sa iyang gingharian didto sa langit. Nya tungod ani ang atong patron kani si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan kuyog sa ilang inahan. Isa tuingan silang inahan. Wa mo kibaw. Pangutan ang atong mga taga-PPC. Si Salome. Mga ko na inahan, Salome. Niya, niingon sila ni Jesus nga kining akong duha ka anak, niingon ang mama, kining duha nako ka anak, palingkura niya ni sa tupad nimo dito sa imong trono, ang usa sa wala, ang usa sa tuo, ang usa sa tuo, ang usa sa wala. Ningon si Jesus, makahimo ba mo pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan? Nga ningon sila, oo, makahimo. Muna ang kanang atong logo diha natay butang posomos. Kay mo na ilang words nga gigamit. Kibaw mo kung sa'y meaning anang posomos? Latin mo siguro ng pulungan. Posomos. Oo, makahimo. Yes, we can. Wapa de mo kibaw na di. Lingian na ninyo di. Iniglakaw ro ninyo. Posomos. Sa ato pa inigsod na to din tanaw na to anatong logo. Maliwat unta ta ni Santiago. Moingon unta ta, yes, we can. Oo, makahimo. Ako mong pangutanon, makahimo ba mo pagpalit og slot kada Domingo? Ingna posomos. Kana, sakto na. Hotdon ba natog palit ang slot para matukod ang ato ro mga project? Ang nabuang pataka lagi ay. Basin pa di ay. Muna ningon si Jesus, oo, makahimo gyud mo. Makahimo mo pag-inom. Pero ang paglingkod sa akong wa ug sa akong tuo dili na akong authority sa amahan na. Pasabot igo ra detang mubuhat unsay ipabuhat sa Ginoo din ata mga ambisyon kun asa ta ibutang. Ayaw na pangambisyon ug asa ka ibutang. Nabit ako'y gamayng kasinatian katong akong pasiugdahan na proyekto dito sa akong previous nga parokya. Na dito'y kumbinto nga gitukod nato, ingnon lang kung nato kay apil mo atog palit sa slot mga online parishioners. Katong kumbinto ditong gitukod nato
nindot kay ito siya kay dapat to'y elevator ano kay no nya naa sa to'y room didto unta para parish priest nga nindot sa siya pagkahimo nagpahimo na sad kog catering nga nindot sa higda-higdaan nga bisag motupad pa ang madre di gyud malusno kay ligon man unsa man yung ginahon na ko di malusno lagi kamo no mga pusumo sa kay mong gutom. Pero pag abot sa notice nga mag-reshuffling nami unya wa di ay mag-grant ang akong request nga kana na ang magpabilin ko didto kay naapay utang nga situlonon wa jud ko katilaw og bisag usa na lang kagabi og higda atong kwartuha. Ano ba? Nangandoy biya dito ako? Napato dito shower nga nindot sa ambot og napabakaturon. Mo na nga nakaingon ko ba? Pusumos, we can. Yes, we can. Pasabot dili lang kita mga ambisyon nga ang atong gusto mao'y matuman. Mao nay gusto ni Hesus. Ang gustos Ginoo mao gi atong tumanon. Gilingay mong tupad ingna mosunod gyud kas Ginoo ingna kanang color sa imong buhok nagsunod na sa gustos Ginoo kanang kurtis imong kilay nagsunod na sa gustos Ginoo kanang color sa imong panit sa imong naong nagsunod na sa gustos Ginoo kanang manginana ba ang ato karong mga leader mga politicians nagsunod kas gustos Ginoo. Kinsa may kusog nilang maningkamot og sunod sa gustos Ginoo, mga Marcos Group, Duterte's Group o Pinklawans Group? Secret no? Kinsa kaha ron sa mga leader sa kalibutan nga nagsunod sa gustos Ginoo? Ang leader sa Iran, ang leader sa Amerika o mga allies niya or leader sa Israel? Kinsa kaha? Ni ana rong gubat nga nahitabo. Niining ilang pagbuhat og mga nuclear weapons na purti nagyong kulbaa og mamuto ni tanan hurot kitag kamatay. Kinsa kay gatudlo nila nga paghimo mo ana ang kabubutos Ginoo o kabubuton sa tao? Mo na di na lang tamo usi sa ana kay naana man na ang ato na lang gikan karon kitang ni adinhi atong sundon ang Ginoo nga nag-ingon palit yun mong slot. Mauna siya, no? Og mauna ni ang atong slot, ang atong grace, 181,746 na ang atong halin, 518,254 pa ang available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge. Ang ato sad nga PPSC Part 2, 4,886 na ang atong halin, na 525,114 ka slots available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge na tag 16,300 per challenge. Ang ato sang DPR para itukod og balay 51,853 na ang atong halin ka slots tag 100 pesos per slot. So kung mopalit ta sa tulo ka slots 300 pesos. Og naamoy 300 pesos karong simanaha, ipalit ba ninyo og slot o dili? Kana ang nakaapan lang kay dayon mo ingon wa jud koy 300 pa der. Kung wa mo'y 300 pesos karong simanaha, mopalit ba mo og slot o dili? Na ay nisulti nako nga ang iya kunong buhaton para makapalit siya og slot, igdayon niyang simba ika-Domingo, suruyo niya iya mga silingan, iyang pangayuan og para palit og slot. Ug wa gyud siya kapalit og slot, oy pamalit mo og slot, ako lay moadto dito, tagaan ta mog resibo ana.
Ana, ipanghatag sa kuno ay gabot niya diri makahatag gid siya labing minus 300, moabot pa kunog 500, napay usay moabot pag 1,000 kada Domingo. Mo na yang buhaton. Sus og kaning tanang manimbaw mo sa nay buhaton mo palit og slot nya manuroy pagid atong way mga way simba-simba papalit og slot pastilan. Nindota ka. Unsa man? Mobuhat mo o dili? Ingna pusomos. Ginay manindog na ta. Mga igsoon, si Jesus nagtudlo kanato unsaon pagsulod sa iyang gingharian diha sa pagkamaalagaron. Busa moingon kita, Ginoo, himua kaming imong matuod nga alagad. Ginoo, himua kaming imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mamahimong matuod nga mga alagad, nga mamuhat uban ang samang kahingawa nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga sumusunod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami imong matuod nga alagad. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, mugamit sa ilang gahom alang sa kaayuhan sa katawhan ug likayan nila ang panagbingkil ug ang kawalay pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga alagad. Nga makaamgo kita nga ang kalampusan diha sa mga mata sa Dios, dili masukod pinaagi sa sukdanan sa kalibutan, kundili pinaagi sa pagtahod nga atong gihatag sa atong isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kaming imong matuod nga alagad. Nga sila nga adunay balatian, makaamgo nga ang ilang kasakitan nga giantos, hiniusa kang Kristo, mamahimong dakong panalangin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami imong matuod nga alagad. Nga si Halangdong Teopilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami imong matuod nga alagad. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami imong matuod nga alagad. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami imong matuod nga alagad. Nga ang mga nangamatay makaani sa mga ganti didto sa kinabuhing tunhay tungod sa ilang mga pag-antos dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himua kami imong matuod nga alagad. Makagagahom ug maluluy-on nga Dios, ang imong anak mialagad kanamo alang sa among kaluwasan. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Kining
Maigsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad kanimo aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa, malingkawas kami sa among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayton ang nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari,
mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaa sa kanino. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Kordero sa Dios, nga na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga gawagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan kadtong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga pasidungog, divine honor. Pero ihatag ra niya basta magsigitag tuman sa pag-ambit sa iyang kasakit, nya dili ta mga ambisyon o posisyon dito sa langit or dinhis kalibutan. Salamat sa nagsigig hatag nato sa ilang suporta kining mga slots ato ning padayonon. Usbon ang atong grace tag 100 pesos per slot. Nya duna ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sad nga PPSC Part 2 para ning atong project karon, atong bell tower, ang ato dihang Adoration Chapel og ang atong CR diha og ang atong tawgo na din nato ring luyo og Apostolic Center, ESP SAC Apostolic Center. Nindot no.
Nindot lanignan, pero pa siguro matukod. So, kanang muna atong projiko na karong Domingo basig mapakita na nako ninyo ang atong kanang itawag og mga perspectives. Tag 100 pesos gihapon ni o niya na 163 slot challenge nga tag 16,300 per challenge. Ang atong DPR padayon ta 77 kabalay na ang atong makabered karon paghimo niya padayon tag dawat og additional nga mga slots tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit na tog slot. Salamat kayo. Pahinomdom na sad nga karong Biyernes na atay Via Cruces human sa alas 6 nga misa nya naapagid tay Alliance of Two Hearts Vigil inig ka alas 9 magsugod nya alas 10 ang misa hangtod na sa kadlawon. Nya ang atong mass wedding, pangimbitar gyud mo maayog mass wedding, taga dinhi mas Compostela or mga online parishioners nato, basta mo appeal mo sa mass wedding, okay kayo. 37 ang atong na dawat na nga na-registered, so naapay mga 126 kay 163 man ang atong kuan kana ganing gitarget. So mga 126 pa ang atong slots available. Unya sa kaning YouTube channel nako or nato suportahin ninyo kay gamiton sa dinato sa ato dinhing mga charitable expenditures kung maka-income ta ni gamay. Unsa man aron maka-income, sige lang gyud view, like, share ug subscribe. Nya tan-awa usa ang atong number of subscribers mga 287,000 na ni. Nyangan sa YouTube channel Padresiano Ubod. Ato na siyang himuon kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.